Lapu-Lapu City Hospital magdugang og mga tents aron pag-accommodate sa mga SARI patients samtang panginahanglan sa mga oxygen tanks misaka. Siluan meron din sa report. Kini ang sitwasyon karon sa Lapu-Lapu City Hospital. Pipila sa mga pasyente nga may mga influenza-like illness. Sa may hallway sa OPD ug sa emergency area lang una gipahimutang kay okupado ang 14 ka mga COVID bed sa Tambalanan. Gani may usa na ka SARI tent nga giset up sa gawas apan okupado usab kini. Sa sud gyud sa pila ka semana no nagsigi og saka ang admission nato. Labi na gyud sa ato mga pasyente nga dunay gipamati na gyud no. Ato sang gi asikaso sila maski naglisod ta pag kanang accommodate nila kay tungod sa kadaghan na gyud. Subay ni ini magmuntar og dugang tents ang Lapu-Lapu City Hospital aron mapahimutang ang dugang mga pasyente. Karong adlaw gikatakdang mag-set up og 3 ka mga additional tents aron sa pag-accommodate sa mga waiting nga pasyente. Kanang inyo makita diha nga tangki sa tubig, mag-set up diha og 2 ka mga additional SARI tents. Samtang ikatulo nga tent ibutang sa luyong bahin ni anang blue tent. Sa kinatibuk-an, maka-accommodate kini og 6 ka mga pasyente. Samtang gibutyag usab sa hospital administrator nga tungod sa kadaghang mga ILI ug SARI patients nga nadangat sa ilang tambalanan, mitaas usab ang demand sa oxygen. Sa wala pa ang COVID, 40 ngadto sa 45 ka mga tanks magamit sulod sa 3 ngadto sa 5 ka adlaw. Karon nga naa na ang COVID, sa usa lang ka adlaw mahurot ang 30 ngadto sa 40 ka mga oxygen tanks. We're securing another supplier because the demand of oxygen grabe kaysanan every day. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Besda.